Hi guys, ang mukbang tawag kuan guys, itlog nga wala na piso. Kuan ka buhok guys, 12 ka buhok. Yan naging ko suka. Kili kayo hang. Tambal ni hyper. Namay suka. Ina iloy dong luto na. Ha? Inas iloy ba? Nawa pa ng mata? Nagkuha ko kuan guys, gamay upat sa buhok. Kaya may nang inikaw, init pa ba? Lami ang init sa kuan na. Mabugnaw. Bilang kayo hang ang suka. Oh guys, lami kini guys. Wala na. Simunta ko na rin usa pa. Okay kay guys. Pinulo ng kaayo nga di mapiso. Kari to kutsara. Kaduha ni guys, kaduha. Alright guys. Ano na yung osmag? Wala na may lamas. Meat daw.